Nindot kay tukan. Asa ko ni mga laki. Mga laki. May mga laki man. Kanindot ato, oy. Ay, mura pagpigit tong Gina. Ang taga dito. Ay, dito tata ni mga laki. Bart. May mga chicks oh. Nanginag mga paa eh. Asa man? Liha, tagsata. Uy, uy, ako anong amikat. Ako ano nakapilo. Dapat niyo. Ako na akong lawas. Alabay na nitsit. Usak na sa kuwaron. Pangayon ko nag-cellphone number. Ako na, ipuson. Pin ka lang. 20. Naka, uy, ka-cute atong army cat. Uy, hans 20. 20 lang. Lapart, 20 daw. Sa totoo nila. Siboy. Ito nga, gina. Para natin pangapi. Nga, Gis nga sigarilyo. Is drag 5. Ay, 25. Lapart, benching ko na. Ito nga, gina. Ayo, barator ka na. Lakaw na nga ko eh. Kuripot ka na mga bayota. Asa naman ka, Part? Lakaw na ko. Papa! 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 Asa ka, Papa? Sakay ko! Sakay ko po! Papa! Walang yan! Ay! Lakaw na. Wa may klaro ni tawahanan ni talawan di kayo. So may tuon mo na ko. Kaya mo na ako na sila. Duha ko ah! Uy, nilakaw man to siya. Sis, dumagin lang. Hala? 5. Sige, 20, oy. 20 na. Kuriputa po ni mga bayuta. 150 ha, ninyo na. Ha? 150 daw sis. 149 lang na. Ay, sige sis. Hoy, 149 na lang, oy. Balik ko na naman ugmang piso. Sige sis. Ano mga bayuta ni kulangan pag piso? Piso na lang gani, buisit ni mga bayutan eh. Hala sis, visit daw. Ha? Kung sa na English man na siya, lalaki nga naglingkod, oy. Balik ka lang ugma, oy. At oras balay ang piso. Sige na. Bahala mo da. Wa man din ay mga klaro ng bayuta mo. Mao jud. Pangulit mo. Oh, napakita mo sa unahan, oh. Naglalaki dito. Di mo, kwarta na, naging bato pa. Mura po mga gwapo, mas gwapo pa itong nilakaw sa inyo. Dito lang sa unahan, oy.